So mo na bantayanan nato. Bantayan ang panahon na nga nakatilaw na ta. So, kaysa una gud ang atong panangandaman bagyo raman. Bagyo ra. Hindi ingon ni Ma'am Madje dito sa radyo o baka sa TV. Inig-report nimo. Bantayan na to bagyo man dayon niya. Ang resulta na flood o baka landslides, no? Pero karon apil ng tornado atong bantayan. Social na. So muna nga kinahanglan kung wala tay mga high-tech nga mga gamit kita nga naa ang mga ordinaryong panimalay bantayan lang na nato ng langit niya. Observer na gud, weather observer ba kay alam mo makuha na mo na tanang gamay pila ra mi kabuok sa opisina. So kita nga mga tao sad what's up put magtan-aw pag tan-aw sa kuan uy lain naman ning dili man ni normal na kay usually kung normal na kanang CV clouds ang iyang base niya is kanang bang plain lang ba walay mga something nga nag-ana sa base mo niyang base. So normal is dark gray. Nari mga ana mag-ana diha gani. What's up? So kining mga tornado ma'am ug dako mga bagyo mo ning mga panahon na mo ning mga buwan nga angay natong batayan. June ting habagat. Usually ma'am ang habagat mo occur na siya buwan sa kani June to magkahinay na siya pagka November. So karong panahon na atas habagat. Habagat ang panahon. Okay. Kaya kung nang hibaw ang habagat ito kana man baligyas SM nga habagat so murag diha na gikan siguro gikuha ng mga kuana no. Diha ginagikuha. All right. So muna mga igso no kamo diha itawon nga naa diha sa daplin sa mga kanang dagat kanang mga nagpuyo diha naa sa kanang mga kabukiran intawon bantay-bantay intawon no tanaw-tanawa intawong langit kung base sa gi paambit ni Ma'am Banji nga ang formation no sa kanang clouds nga ingon ana ba nga grabe na kayo so intawon no ayog huwata nga naapay mo pahibaw nimo nga mo adto na og kanang safe nga area so muna nga hinahinay no unya siguro ma'am ang ato mga kaigsuunan tungod sa ato ang mga himan karon sa pag-broadcast no daghan naman gyud siguro kayong aware no kabahin ni ining pagpangandam in fact ang atong mga local government units naghimo na sad active na kayo sila sa ilahang mga kanang DRR member ka no so aktibo na kayo in fact ang ubang mga local government units na malit nag mga makina na malit nag uban nanay mga pump boat no mga life saving devices so kining tanan murag na aware na gyud tungod kay sige na murag sa ato sa Cebu sige na no murag daghan na kay murag katug yung 2011 nga dito gisugdan dito sila nagkuan so murag ang mga tao na alerto na trigger na ang mga katawhan. Ma'am, ato man gyud nang nabalita no kung naay mga ingon ani kanang taga-economic idea mo unsay angay preparahon no. Balikon nato tagaan unsa may base sa inyong mga lectures ma'am ngadto sa mga institution, sa mga grupo, sa mga local government units taga-economy og kanang tips nimo unsa na to pagpangandam no kung aduna ning mga typhoon mga tornado ug ang uban pang mga posible nga maapektahan ang ato ang kinabuhi og mga kabtangan. Una na to ang tornado. Kanang nang bala sa tornado god na ka tornado kanang kuan ba kanang cemented gani kanang gima-apurot pero ang pulos mata mga dato. Baya po mo nang mo itong ingon nga basta na gani siya nga itom na ang problema ni kagabi ng mga tubig ba. Mo occur kay kani siya ang tornado occur anytime anywhere. So di mo pili Hindi so, mapili. Pwede siya panahon sa kagabion. Oo. Sus lami kay mong hinanok nig mata nimo hayag namang lugar. Wa na day mong bumbong. Kani siya ni setting lain sa tingog. So naagi siya sound. Na siya sounds. Okay. Lain kan abnormal ba nga sound. Lahi pod sa tingog sa di ba ang kanang linog nang nay tingog. Lahi siya tingog sa. Okay. So bagyo, linog, nya napatoy ko tong tsunami scare pa, no? Plus tornado murag mga bag-o na ni nato no sa ubang mga lugar sige naman ang ilaha pero sa ato adinhi murag karon panikuan naanan ni nang gawas murag na nagyoy kausaban no mo nagin siya mga timailhan nga nagausab na gyud ang panahon okay nya kanisang tornado basta magabi na siya magkuan o ang iyabang naminaw siya sa civic cloud so ang lightning niya mo green mo blue na white mag na pagdi pagkapingkilan na ma'am na siya skilat na siya civic clouds na siya kana tornado kung naani sa civic clouds
imo gina mo dito makanang mahibaw-an kay ang yung color lang ba sa lightning. Pen light color. Pero adlaw gani makita ba nato base siyang tingo or kanang iyang physical nga kuan formation. So ma'am, common nga pagpangandam nila maminaw gyud sa balita. Ana gyud. Unya mag-obserbar sa palibot. Ni adto ma'am, mahibaw-an na tug naay mga umaabot mga bagyo kay murag simuton man nila ang mga kuan, maminaw. Unya kanang napagyapon na magamit pagyapon nato nga basic nga mga pamaagi. Kay sa kaning kanang sa bukid-bukid ba matay mga sa mo agos pisina namtay microbarograph para makita nato nga ang pressure ni down. Ang sa bukid sad frog. Ibutan lang frog sa kanang kanang baril. Once ang frog musaka Ulan. good weather. Okay. Once ang frog musaom kay makuha sa kanang murag sa bana kanang Murag alingugmugan sila. Sa kanang pressure. Okay. Ilaw na silang subside. Pailawom na sila. Nya once ang frog mo kung mag Saba man na kayo. Oy kung mag-uwan ana. Good weather na. Ni agi na si bagyo. Ani agi na sa bagyo. Mo na yang ang frog sa bukid. Mo na ang ilang kanang Nya din na sa ato syudad ma'am, kasagaran manok na mas kilid na to. na. Wala kay na ang kuan. So kasagaran gyud no effective. Kana mo tay microbarograph. Unya nasay tay mga radio o TV so dali ra kay ta pero sa bukid no. Kana di ay pati ganis kaning kuan kaning sa barkos una nga kana wala sila mga i-require ni sa mga barko. Magdala dos lag frog. Okay. Magdala mo na lang ba siya ang frog na katong frog nga live ha, ayaw tong frog na namin frog sa mga duwak buok pero katumang green ug kanang kuan. Decor ba? Ayaw na katog yung live nga frog ha gamita. Kana nasa water. Pero ma'am sa kausaban sa ato ang panahon karon ba, di ba ka naglibog ganing mga baki pod no? Wala. Nature gyud. So wasad sila ma-disorient ma'am sa karong kuan. Dagan sa bantayan, pilong tornado. Kung kipatay. Pero gawa sa baki ma'am ni inyong nahibawan kamuha kay kamo nagtudlo mo gyud mo ani nagtulig binigod sa mga grassroots. Unsa pay bantayan nila? Kanang kuan kana ganing sunrise sunset nga discoloration. Meaning na siya agay something nga moabot. Nga bad. Muna mo yung sila ma'am nga ang buwan na ay kanang nagpalibot nga o kana halo. Panganod. Halo. So naa na siya bantayanan sad na. Halo. Na na di ang bagyo or something. Abot na. Kung napatay ray buwan rom kita na may bagyo kita na tong mag-ana or makita tong adlaw naagi ana siya. Naglingin sa So kana ikaduha, ikatulo napay laing bantayanan. Kaning saha? Kanang gipanudlo ninyo sa kuan mga ordinaryo nga mga lumulupyo. Kanang arthritis? Okay, pagkaya itong kalawasan ani. Bad weather kana. Tungod sa kabugnaon. Oo. So usanas mga timailhan. Okay. Bad weather. Nya kaning kuan, kaning bird ba? Manglupad. Ang bird yung manghipos kana nagyapon na ikaw. So kung wa kay makita kay sagaran mga kahoy building namo gani nga tuwa na kit-an ta diri sa gawas usan man ni kapunuan. Di ba? Pero normally ma'am kung maayo ang weather, kung naay mga kakahuyan ang mga langgam magawas manugpa mi gina sila no. Pero karong ting bagyo wa gyud koy langgam nga nakit-an. So meaning to say mga gansiya nagsabasa na ay bati ang panahon. Okay. Sana sa mga ilhanan. No? So nature na. Nature na. That's nature. Wala na mga high-tech nga mga gadget na itong gamiton pero these are natural. Kung naas dagat ma'am, dagat. Kung naas daplin dagat. Daplin sa dagat ang mga lumulupyo unsay ilang bantayan gawa sa langit. Kung nasa dagat, wala mo kay kung nasa dagat. Kung ibawaan na to no kung mangyahang balod. Balod lang. No? So kana ra. Kay kanang mga mananagat may kay nang mo bantay sa panahon. Balod lang ilang. May kay mo bantay ba kini manggawas na ang mga isda ani karon mga bati kulyada ron. No yun ana ang ilang style. No asahin pa ko sa una sa isla. Mao man na kulyada ron sus kaon mig sardinas. Ilang isda man gihapon. Pero sardinas. Sod lang sa lata. Now, ma'am, magisgot lang ta no kabahin. Tipik lang kaayo. Wala man ang ato ang expert niini kung magisgot tag panglawas. Kita no, common kaayo ma'am kung naay ting bagyo nay ulan, unsa may kasagaran nga atong sinati nga mga sakit-sakit. Sipon gyud nag-ubo. Sipon ubo. Okay. Kana sana kana ganing masubawan.
Ano, kundi para di ma-aware ta na mo dali itag mga panangga. Kay karong panahon na lagi mo, malagi akong giingon nimo nga kung init grabe kay init. Sumurog lagding ka init lagi niya. Mukalit lang sa guwan ba din mo bawaan. Ana na ba sa whole day or half day gainit kaayo. Kanang giinit niya nag-sat na siya evaporate niya kuan dito din gi-form of clouds ni kagahapon ni kagabi or hapon ba. Unya man base sa mga nadungog na to no nga basta labi na flooded ang area na magawas na ning mga sakit sa leptospirosis, no masakit-sakit sa panit. So maning mga butangan nga atong bantayan mga igso no kung ang inyong lugar flooded kayo kanang siguro agig pagpanganda mo ang pag no sulo bakag mga protective no mga kuan mga butas no o baka kanang yung pagpanglimpyo man importante kanang yun no kay nya lagi kay sa paglimpyo man kana mo lambos man kana so ang tumugas kana padung sa balay lahi ni adto man kay tinguan ambot kani sila nakaabot pa baka ni atong kuyog diri no basta tinguan sus lipay manggawas tanan kay langoy-langoy pa no ligo-ligo pa pero karon manago niya ang uwan pasad ni adto ma'am klaro pa kayo limpyo pasad limpyo kaayo malagi tungod ba sa siguro overcrowded na ta or what wala tay magsak sa atong mga so changes. Miss Marge, kining atong mga gipanghimo karon nga mga tree planting activities, no? Kining atong paghimo og mga panguwan. Ma'am, unsa may epekto niini labi na gyud no sa kining pagbaha? Unsa may nakita sa programa nato sa Green in Philippines nga makatabang ni diha sa pagpugong, no? O pagmitigate baka sa mga panghitabo labi na gyud na adunay kalabutan sa kalamidad sa kining pagbaha baka o pag-landslide. Kining ato ang programa, ma'am. Nakatunan magyud nato ni sa atong Science 101 o maski katong elementary pa ta nga kaning mga ugat sa kahoy muni mohigop sa mga tubig muni makapugong kung wa na gud kay punuan nganha yuta na lang dili lang kay tubig ang mudahili sa ubos apil pa ang yuta ana mo nang makadungog ta sa ubang mga lugar nga naay landslide kay mahumok na ang yuta. Pero ang kaning pagpananom nato og kahoy dili ra man ni pangpugong lang sa baha makatabang sad ni sa tubig ilimnon nato kay kung daghan ka o gipananom nganha o nya daghang ugat nga musuyop sa tubig makalimpyo pud ni siya sa ato ang source of potable water. So ang kana yung imong tan-awon ang health sa imong soil, ang health sa imong water sa ilawom sa yuta nga di nato makit-an dako kay na sila og makuha sa mga kahoy nga gipananom. So kita dili lang kay daghan tag gitanom para lang makatanom ta naapod tay tinguha ani usa na ana ang kaning pag-address sama sa nahisgutan ganiha mga kausaban climate change kung daghan ka gitanom nganha nga punuan mas daghan pud makapugong sa tubig aron dili siya modahili diretso sa ubos. So nganong kita sa Green in Philippines program nganong ato mangyong giawhag o gi-promote ang kini pagpanano og mga native trees unsa may unsa ka tinuod nga ang native trees maka-contribute sa pag-reduce sa epekto sa kanang pagbaha o baka pag landslide? Yes, ang kani magong native trees kung imong lantawon mao gid siya ang kung ato pang sa perspective aning natural ecosystem or natural heritage mao gid sila uyon sa atong yuta uyon sa kaning mga luna nato. So kung magtanom kag native tree dili lang ang kahoy imong lantawon nganha imo pong lantawon ang mga hayop ug uban pang halaman nga masuportaan ani. Kay mamahimo man nga magtanom ka diha og usa ka kahoy kanang gitawag natong exotic or introduced nga dili gyud natibo diri sa atoa apan walay langgam nga mudung sa ilaha. Pero kung motanom ka og native mga dili lang kay langgam uban pang mga hayupan ma-attract ani nila. So ang imuhang gisuportaan na karon ang ecosystem na nga dako pud nagtabang kung nakay kahoy nga makapatubo og ubang halaman sa ilawom kanang ubang halaman sa ilawom namo pud sa mga ugat. So makatabang pud na sila og pugong puhon sa mga baha or kung nay kusubaron nga ulan. So kuan gyud siya nga perspective mura bag holistic dili lang kay punuan ra. So muna ato ang tinguha nga kini atong mga kabukiran karon nga nahisgutan na ganiha nga nangaupaw na so dungagan nato nagtanom og kanang mga kahoy kay tungod ang matabang ana dili lang kay kanang diha sa mga lumulupyo nga ang lugar but
sa tibuok gyud nga komunidad matabangan ani. So Ang nagisgot man gud ganina kuyog ni Ma'am Badji nga naay mga langgam no. So ang native trees ba makatabang diha sa kanang murag pag-invite sa mga nitibo sad nga mga birds, mga butterflies no. Tungod sa native trees. Sakto gyud na tats kay sama sa akong maski diri sa Cebu adun natay makita na kung maadto ka ngadto sa Busay na anay kanang sa other side sa imuhang road nay daghang gipananom nga mga gitawag og introduced species kaning mga Gemelina. Kung imo naglantahon tag-asas lang nga kahoy bugnaw apan mingaw. Mingaw kay kanang kay mga langgam di man na nilahang. Pero kung mulabang ka sa other side of the road napoy nanon dito kanang mga native nga mga kahoy pagka sabaan na lang yun aligri ba kay klase-klaseng mga huni sa langgam imong madunggan ngadto kay mao man gyud na ana man sila mo kung murara pud nag kita ba kung kailata nga imuha ng mama kay diha ka nagyagikan imuha ng pamilya imo nagigagaw kay kapamilya na nimo makaila ka pero kung dili istanghero sa imuha di pud ka mudali-dali og duol mao ra sad ang istorya hapon namo koy panguna-una ma'am nga kung nitibo kunong imong itanom dugay mo tubo unya kung kini kunong mga foreigner nga klase sa kahoy imong itanom daling mo tubo napay kalainan ma'am sa native og maski native tree stat napod siya ka ng what we call a fast growing napoy slow growing so depende ra pud na sa klase sa kahoy nga atong gipananom so kita na matay katong nursery nato no nga natay mga 200 plus variety og mga native jud nga mga kahoy. So aduna tay mga slow growing ug natay mga fast growing. Kay ato ang kumananom ta di lang man gyud na nga usara ka species ato itanom sa usa ka lugar mas maayo man gyud nang atong haluon. Kay mo man gitawag og biodiversity. Lahi-lahi nagbalor ang atong mga punuan nga gipananom. Kay uban sa ilahana nimo tubo og taas, nimo tubo og mubo-mubo. So mo nay mohingon nimo nga murag canopy nga kinahanglan pud na sa mga halaman diri sa ilawom nga dili kaayo mainitan pero di pud kaayo masubrag init. So, nana siya inaana nga panlantaw kung mag-storya tag kahoy. So, naay fast growing, naay slow growing, maski ato ang mga native. Ma'am, tagay ka din bigpipila, ma'am, nga imong mahinumduman nga mga native trees nga anaa karon sa atong nurseries. Sa atong nursery stats, di ko forester. Ang atong forester mo nalistahan ni. So, pero natin mga kuan, like kanang mga pangantuon. Oh, mga kaningag. Oh, kanang mga nara. Mga akasya, manatay mga gipangkuan ana nga mga punuan nga na. So, kaya say mong ma'am kining mga bag-o ng tubo di nakailas mga nitibo no nga mga trees no. So, kung ganahan sila ma'am mahibaw og kuan sila, kaybaw sila asa ng nurseries mo, asa na dapita. So aduna ta dito sa ibabaw nga to ta sa Busay dapit nga area. So aduna na dito atong nursery. So katong mga kuryoso unsa ning mga itsura ani atong mga native trees natin mga kuan nga to mga seedlings nga gibuhi. So mamahimo pud bisitaan. Pero usa pud sa atong tinguha nga dili lang nga to sa nursery ni pero sa atong ubang mga partners sa lahi-lahi nga mga area kung makahimo tag mga kanang native tree forest or mini forest labing maayo kay kung ato ning dadon ang mga punuan duol sa hingtungdan o mga kabatanon mas labing maayo siguro kaysa sila atong padtuon. So kung daghan tag partners nga ganahan makig-uban sa ato nga mananom ta ani sa kadaghanang lugar kay aron ang kaning atong mga katawhan labi na mga batanon mas maduol nila mas dali nila maduan labing maayo. Kay dara pay balor makaila taon sa ni mga punuan. So mo na ma'am kining ato ang gipasugdahan karon nga ranto plant native trees gyud ang ato ang gi-promote ani nga mao gyud itanom. Mao sa ninihitabo sa Daga, sa Cordova ug sa ubang dapit nga naghimo sa ranto plant. Whether nagtanom sila sa upland or nagtanom sila sa coastal mga o labi na atong coastal kay ang mutubo diha mga kuan na mga indigenous ra man gyud nga mga variety. So nag-encourage gyud ta nga ang ilang itanom native. So mura atong ibalik ang kadtong mga kakahuyan sa unang panahon. Nga kanang atuag yun. Nga atuag yun. Alright. Kay hilig na ba tawag ka ng mga imported no? Mga imported nga Korean, imported nga mga unsa pa na diha. So
nindot unta kung ibalik yun nato ang natural which is mga native. Naghisgot po si ma'am og oxygen. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Dili kay oxygen, di ba ma'am? Kay sa una ang oxygen, free karon oxygen bayaran nato. Bayaran na. muna. Mahal na kayo, ma'am. Mahal na kayo. Og kining mga kahoy ma'am, mubawi pud na sa carbon dioxide. Nga mao nay nakaingon nganong i-convert niya. nganong kanang inyong panahon nga gimonitor ma'am nagkayagaw na, Nagkayagaw, di ba? puro. Kay daghan so kaning the more Daghan trees, na sila ang mas trees. daghan sila So sa ato gi-absorb pa, ma'am, nga carbon Ma'am dioxide. Marge, Ma'am Banji, ang kining mga kahoy maka sequester po ni siya kanang gitawan tog carbon. Apan imo ma'am tubago na nimo inighuman nining pipila ka mga mensahe. Kay baba mo nga ang uwan recycled na tubig. Ang tubig nga dala sa uwan nagagikan sa atong mga sapa o mga kadagatan. Ako si Pagtubig Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Ania ang mga pinakaunahing balita nga may labot sa atong kalambuan. Ginganlan ang tibok lalawigan sa Sugbo isip usa sa mga the world's most affordable places to retire. Kini base sa taho ni Ellis Glink sa CBS Money Watch. Matod pa ni Glink, ang Live and Invest Overseas, usa ka publication and research firm nga nag-specialize sa overseas living, kilista ni ini ang Sugbo isip nag-una sa mga lugar sa kalibutan nga diin ang usa ka langyaw makagasto lamang og dulan sa usa ka libo ka dolyar o 50 matag buwan. Gipagawa usab sa maong taho nga ang Sugbo adunay mga maanindot nga mga kabaybayunan ingon man mga limpyo nga kadagatan alang sa mga langyaw nga buot dinhi mo retiro. Samtang formal na nga gilusad sa Department of Tourism kon DOT ang Asian Development Bank, Canada International Development Agency on Improving Competitiveness in Tourism. Tumong og tuyo ni mao ang pagsuporta sa sustainable economic growth sa atong nasod pinaagi sa pagpalambo sa climate of investment ingon man ang pagpanalipod sa ekonomik kanhong interes sa mga kabus. Ang gobyerno sa Canada migahin og 7.1 milyones nga dolyar isip technical assistance niini. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simanaha kini si Pagtuki Carmel, maayong buntag. Okay, nagkakaing salamat Pagtuki Carmel sa mong mga balita. Okay, sa dili pa ta mo pala yung tugote sa kos pagpasupot nining pipila ka mga announcements, no. Mga igsoon ang ato ang episode sa Pagtuki inyo nang ma-access, no. Pinaagi sa ma-access niyo via online, no. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph o inyong mabati ang atong mga podcast. Ang search, no, kabahin sa Rafi Triennial Awards nagpadayon na alang sa individual o institusyon nga naghimo og positibo nga mga kausaban diha sa inyong tagsa-tagsa ka lugar. Kung bot mong mo nominate sa inyong mga heroes diha sa inyong mga komunidad alang sa ikaunom nga Rafi Triennial Awards, palihog lang ipadala ang inyong mga nomination pinaagi sa Rafi o inyong makontak si Cathy Margati sa numero 418-7234 local 105 ug inyo sang ma-access, no. Dito makita ninyo unsaon pag nominate pinaagi sa ato ang website ang www.ra.fi.org.ph. So muna kung bot mong mo nominate, no, alang sa 6th Rafi Triennial Awards. Okay, so ma'am, balik ta sa Run to Plant. Kumusta naman unsa may dagan gyud sa kinatibukan? Please describe ko, no, ang pahitabo karong buntag. So sama sa diri naman kita last week punta sa nagisgot sa Run to Plant ang nahitabuan ni natay mga 40 ka mga munisipalidad nga nisalmot sa ato ang Run to Plant. Unya sa ilahang tanan nga ekspekta siguro nga mga 50,000 nga mga nidagan gyud tibok probinsya ug makatanom ta og mga siguro 120,000 ka mga punuan. So na siguro uban nga samtang naghisgot ta karon nagsige pa sila padayon pa sila pananom. Pero ngadto sa Cordova nagtarget man to sila og tanom og 10,000 ka mga propagule sa mangrove. 10,000 sa Cordova. Sa Cordova. Sa Naga. Sa Naga mga 4,000 puto ka seedlings ang napasaka ngadto. Unya sa kinatibukan, ma'am, kay nag-mention man kagaganina nga apil pod ani ang ubang mga areas dinhi sa probinsya ug ingman gawas sa probinsya sa Sugbo, meaning dito sa Mindanao area. So makaigo in siguro total, ma'am, mga 120,000. 120,000 or more, labi maayo kung more. Okay. Pero ikahuman sa event ato pa mang kulipon ang mga
mga lahi-lahi nga mga datos gikan sa mga munisipalidad, so mahibaw-an niya nato po. So inigbalik nato din ma'am atong itaho nila kung pila gyud ang nahimo nato. Muhatag update nila. Muhatag update sa nahitabo karon nga run to plant, no. Kini day atong run to plant ma'am, this is also in connection sa or in celebration sa kanang Environment Month, no? Philippine Environment Month. So karong buwan na sa Hunyo. Unya kining ato ang run to plant himuon gyud ni siya matag katapusang Sabado. Sa every year. Kada Last tuig. Saturday. Okay. So karong tuig ma'am ikapila na ron? Third year. Third year na. Ikatuloy na to. Okay. So makasalmot ni ini ang tanan. Ang tanan kay libre man sa mga dagan, katong mga hilig og dagan, mamahimo nga salmot ani kay wa man ibayad. Ang tinguha lang nga mudagan pa duong sa asa tong magtanom unya igabot dito mananom. Ma'am, unsa ang pagsiguro nato nga ang gitanom nila ang niapil karon, no, karong tuiga nabuhi gyud. Muna usa ka butang kita sa Rafid dako nato nga kanang ipaning kamot nga ma-monitor na nato kay importante man nga naay nurturance and maintenance. So kanang dili lang mahuman tas pagpananom apan ang after sa pagpananom unsay buhaton ana, so ngana na musud ng mga partnerships nato sa mga LGUs, mga private companies or mga nagkalahi-lahing mga ahensya o mga grupo kay ang like sama sa naga sa nahitabo nga nahuman nagtanom ngadto naghisgot ang si Sir Boy ang ilahang in charge ngadto sa kaning ilang kalihukan karon nga ang LGU pod mobalik ngadto para pagalimpyuhan ang katong mga gipananom kaubanan sa mga lahi-lahi nga mga kumpanya sa naga o uban pod sa DNR. So pag tinabangay gihapon ang paglimpyo o pagmaintenar sa mga gipang tanom. Ma'am, kining ato ang programa sa Green in Philippines program o ingon ma'am kining ato ang run to plant, ado na ba ni siya kalambigitan or pinaagi ba ni siya sa pagsuporta sa kaning National Greening Program sa present administration? Kini suporta gihapon ni siya tax kay ang National Greening nimo billions biya ang ilang gitarget nga itanom. Mamahimo ra na sila kung ang kaning mga katawhan sa ubos ila pong mapalihok. So usata sa mga ahensya nga nangilabot aning kalihokana nga kita pod makaawhag ta sa uban nato mga partners nga makapananom ta arong makakontribute ta sa gitawag nga National Greening Program. Unya giubanan pud ta sa DILG kay naman pud sila Billion Trees campaign nga connected ra pud sa National Greening. So again pag dinabangay ra pud yun sila sa public unya kita sa civil society nga sector o uban pa nato mga private partners. Ma'am, kining mga sektor sa youth, no, kami unsa man say amo ang ma-contribute labi na gyud sa kanang pagpreserbar nato sa ato ang kalikupan, ma'am. Dako kay tulubagon ang next generation sa pag-alima sa kinaiyahan og kalikupan kay kamo moy mudawat gikan kani nga generation karon. Hunahunaan na lang ninyo naghisgot tag tornado nga ni unsa nga klase nga kalikupan ang inyong dawaton gikan kanamo. So kamo magtinabagay mo sa kani nga generation nga naning kamot pud tawon unsaon paghinay sa epekto aning kausaban nga nahitabo kanato. So kung kada usa makatanom lag usa ka punuan or makatanom og halaman sa inyong tugaran, makatabang na sa pagpugong sa tubig o pag-absorb sa carbon dioxide nga mo'y nakaingon sa kining atong climate change. Yes, nagkahinapos na gyud mga igsoon nato ang panahon tingali mga gyutag mga hinapos nga mensahe gikan sa atong mga bisita karon. Unahon na to sa pangayo sa katapusang mensahe gikan ni Ma'am Banji sa Pag-asa. Yes, ma'am, go ahead. Ako ay kaistorya nga kitang tanan mag-watch ba pre sa mga sa opisina, observe kita gyud sa mga nahitabo karon nga lamiya kanina mga CB clouds. Ato ginatan-awon gyud unsay po man sibiha kun down drop anag na abanay siya kana mo funny padung sa crop mamimo padung sa surface sa yutang mahimo siyang tornado. So di kita magpakabaya sana magpakabana gid ta. Okay. So og salamat kay nga nakaari ko diri. This is my first time. Ma'am, salamat kayo sa imuhang pagtambong unya dako kay kag na paambit no ngadto sa atong mga kaigsuonan. Labi na gyud kining pagtan-aw nato sa panahon, no, pagbantay kay amor gyud ka madunggan diha sa radyo ug makita namo sa TV. So at least
sa aktual ato naging nakita si Ma'am Banji Tolentino. Daghang kayong salamat, ma'am. Unya, Mas Marge, ma'am, imuhang hinapos. Mu-echo lang ko sa istorya ni ma'am nga kining pagpakabana ug di magpabaya ug ang usara ka butang nga ang pag-alima sa kinaiyahan o kalikupan walay gipili. Kitang tanan, bata o tiguang, unsa may kahimutang nimo sa imong kinabuhi dapat mangilabot ta. Kay kada usa ka nato kung unsa may atong mabuhat dako na og mga contribute sa kinadak-ang solusyon sa problema nga kita ra po'y naghimo. So ikaw diha igsoon nga nagpamati, unsa man sad ang imong ika-contribute, unsa man sa imong ikapaambit haron ang ato ang kalikupan, atong mamintinar ug mapreserbar. Maigsoon, wala na kitay panahon ug dinhi natapos atong tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Chris Lee ug si Miss Carmel, ingon man si Ma'am Heidi Palapar, atong program director, ug kung Ma'am Dumi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Sa kinising-kasing, ako nagpasalamat sa inyong pakig-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Maayong buntag.